Diskarte o diploma? Diskarte. Diploma. Diploma. Diskarte, Jud. The best ang diskarte kontra sa diploma. Papel lang ang diploma. Yo sa mga lods na takaroon diri sa may Davao City, diri sa may Shanghai Matina Playa, mga tanan ta diskarte o diploma. Ako si Kap Lodi. So man, ready na ka? Let's go. My name is Ace. Sa ano po, Bangkal? Pilay uyab. Wala. Wala kay uyab. Wala. Zero. Wala ka balo imong mama? Na? Nga na kay uyab-uyab. Wala kay uyab. Na kay crush. Wala sad. Tilaw-tilaw. Wala sad. Single for life. Sa itirada nimo babae o lalaki? Lalaki, of course. Straight ko. Dili ka gusto ganang babae pareha nimo? Dili. Di ka ganag KFC? Dili sad. Finger licking good? Diskarte o diploma? Para sa ako ya, when it comes to practicality, diskarte, Jud. Kay, unsaon man imo ng diploma kung dili ka madawat sa trabaho, kay especially now na ang qualification sa companies, kay taas kasi like expectation niya, dili ma-reach sa naay mga diploma, like ang mga ginapay nila experience, di ba, mostly. So, dito jud sa diskarte. Pwede na ka di eskwela? Pwede ra pod, kay actually karon kuya 3 months ako walay sulod-sulod, kay Oh, proud ka na. sige na kog racket. Ano sa racket nimo? Choreograph, sayaw. Sayaw. Oh, Tapos assistant coach, plano nimo eskwela pagagbalik? Kuan. Padayon mo yung eskwela, pero exam na ako sa Monday, wala ko baloon sa akong i-answer. Tawagin mo diskarte gyud. Diskarte jud kuya. Pero gusto ka makagraduate. Gusto pod. Pero ang pilion nimo diskarte. Shout out ko kay Coach Aris, firstly, sa ako ang coach sa sayo na mo. Also, sa grade 10, ako Marine, sa Drans. Tara mo sila, magikoryohan ako. Also, sa Artikulo 15, sa dance group sa Drans, shout out ko ana. Guys, please support us guys sa mga dance covers. And amo ang page is Artikulo 15, yun lang po. Friday. Taga dire, Shanghai. Unsay naa sa Friday para sa mo? Goods ako Single o na sidecar? Kay sidecar. Pila ka bana? Isa luwi. Di ba naman ay bana na puy uyab? Di na pwede. Never. Pamasak pa nimo imong bana nga na uyab, saan man nimo? Patyo diretso na Patio lang. diretso. Sa mga bana nga gabinoang di sila makasaon sa mensahe nimo. Hoy, kang mga bana na dagang og kuan asawa pagbubuon na mo, kay na ang misis, magwapa na kung kuan na mailat. Ingon nila mas lami daw ang kabit kaysa asawa. Ambot lang. Para sa imo, unsay lami kabit asawa? Same lang man. Same lang man. Pwede mo nga naging kabit po ka? Padiloy. Pero sa ba sila tig-iya? Pero asa may lami kabit asawa? Dila ko kabit. Dali kabit na lang ko ari ay. Diskarte diploma. Diskarte. Kung wala kay diskarte, dili man moabot ang achievement mo sa diploma. Kung wala kay diskarte sa imong kinabuhi, ang imong gustong aboton, dili jud na nimo ma-achieve. Jud na nimo siya basta-basta maabot. Kay kung wala kay diskarte sa imong mo thank you po ka sa diploma. Mara pa na akong makuha na ko. Estudyante nga wala na halos eskwela karon sing nagsibat-sibat. Tama ba na o sa mensahe mo na? Mali. Mali pod kay sila ron dili sila mag-eskwela nya na sila kanang gidagana silang diskarte kung nabasa mayon o dili. Ang katong dili maayo edi mababot sila sa panahon na sila ra magmahay, sila ra magkuan, sila ra sa panahon ba na ay mali akong gipili, dapat kung wala ko ni eskwela dapat na ako'y diskarte. Kung na kay diskarte manggo kahit di ka may eskwela para sa trabaho kung magunaw na siya na ay magtabang ko sa kuinahan kay grabe naman ni akong gibuhat kaya mao mo jud na mahunaw na sa mga ubang tao jud. Tapos na ko niabot ako edad og 28 makaunaw na manjug ka. Shout out dai ko sa mga Shanghai. Hi sa pangalan? Yum. Taga sa Siam. Shanghai. Single o na sidecar? Taken. Na anak? Wala. Miyembro ba imong bana sa Hinga? Hinga Tugon? O may anak? Diskarte o diploma? Diploma. Diploma lang kay para pagyapon sa future. Mas opportunity jud ang diploma. Sa mga kabatanunan nga gipili nilang diskarte, wala nang eskwela. Kaya di sila gusto diploma. Ang sa mensahe nimo? Narapod sila yo unsa nila diskarte ba or diploma or ang mobile mo kay kasi klase o decision or unsa ba ila trabaho ba or diploma. Royal 5, Mati City. Na asawa? Uyab lang. Takita lang. Asa mo dapat magkita? Sa park. Dayon sa Jollibee, mga on. Jollibee, pagkaman sa Jollibee. Depende na. Mo na nang sabot. Lads. Dili po. Ay, wala pa sa among plano po. Nakascore na ka? Nakascore na ka niya? Medyo wala pa. Diskarte o diploma? Diskarte. The best ang diskarte kontra sa diploma. Papel lang ang diploma. O yun ka eskwela kagbalik? Sa kuha karon nga nagsugod na o ginagmay nga negosyo, siyempre ako
para paingon na pod sa pataas, dili pod ko pasagad nga mo paubos. Pero og sa eskwela man good, okay pod siya pero mas gipili na lang nako ang nana diri ang mga inabuhi na lang. Ninabuhi na lang. Dili na mo eskwela. Diskarte lang yun. Diskarte lang. Kung saan sa diskarte? Maningkamot lang good. Ana lang. Shout out day dira sa Risky na Barber. Shout out day sa akong uyab day nga medyo gwapa nga maldita ba. Nemia, Shanghai, 49. Diskarte o diploma? Diploma, lifetime na nimong hawak yan. Kahit saan ka magpunta, diploma may dala kang diploma. Mas maganda ang diploma. Kasi yun talagang magbigay sa'yo ng future mo. Bakit may mga tao na pinili nila yung diskarte kasi diploma? May kanya-kanya tayong isip, bawat tao. Estudyante nga wala nang eskwela karon. Dapat mag-eskwela jud sila kay kailangan jud ng diploma. Kahit saan sila magpunta na sila ay may pakita na dignidad at saka kahit saan sila magpunta makapagtrabaho, hindi tulad ng wala diskarte lang na doon lang talaga ka steady ka lang sa isang yung kung anong skills yung ganun lang. Kung nakapagtapos ka may diploma ka, magawa mong paraan talaga kung saan ka man gustong pumunta na katulad ng hindi tulad ng diskarte kung saan ka lang yun lang talaga ang mo. Shout out sa mga relatives yun lang. O di ba? Dagang klase-klase ng mga reaksyon nila. Ingon nila ang mas maayo ang diskarte. Ingon nila mas maayo ang diploma. Ikaw di ang nagtanaw. Unsa man gyud ang pinaka the best? Diskarte o diploma? Sige daw, i-share sa mga kailan ni mga way diskarte o i-share sa imong kailan way mga diploma. Ako si Kaplodi, paligog like and share sa tong Facebook page, sa YouTube and sa TikTok. Dagang salamat and bye-bye.